Sa dili pa ang Independence Day, mamahimong rubbish-free na ang dakbayan sa Subo nga maoy gitinguha sa lokal nga kagamhanan. Makabut baka kini, sayra nato pinaagi ni ining report. Sa sudlunong bahin sa Barangay Apas, makita kining pundok sa mga basura. Dili landfill ang dapit apan way ko kaikog ang mga tao sa paglabay silang basura bisan og daplin ra kini sa kalsada. Ang ingon ini nga problema ang apil sa ultimatum ni Mayor Mike Rama nga dili na makita sa dili pa maabot ang Hunyo 12. Admitido ang Cebu City LGU nga dakong hagit alang kanila ang pagsulbad nini apan wa sila'y kapilian kung dili ang pagpatuman sa mando sa mayor. Pinaagi sa pakikiusa sa mga barangay o sa mga mulupyo mismo, positibo ang city government nga malimpyuhan ang dakbayan gikan sa mga basura. Amo dyan ang kayano namo sa mong DPS kay mao man among trabaho, mao na anong mandato namo kay og mo ingon ta nga dili kaya mahugra sa dugo natay kwenta. Mohangyo sa public nga to be with us in this cause, labi na sa barangay level. Samtang lakip sa pahawanan ang mga sidewalk gikan sa mga street dwellers. Gigitakdang ipahigayon sa dili pa Hunyo 12 ang paghipos sa mga tao nga nagpuyo sa siras. Andam na usab ang kapulisan sa pag-abag sa Cebu City LGU sa pagpatuman sa clearing operations sa mga sidewalk. Ang tanan manerbisyo o tanan mo padangat sa serbisyo kay aron nga manahapsay ang ato ang panggobyerno. Ang kami mag-assist mi sila ha kay basin niya og ganang naay mga street dwellers nga mga gahig ulo musukol or mukuan ba at least naay pulis nga mag-assist. Kauban si Cleofer Lumayag o Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.